Ngod to noy. Oh, may ogtusad. Di na mo gikan. Gikan mi sa Kololo Dokyo. Kay mangayo may piso. Sige, amping mo. Sige na, yari namin oy. Ako tulawagan ako mga kanding dito. Doy! Ali diri tabang ko reglaw sa mga kanding. Sige, boss. Doy, ulit tadi. A few moments later. Taruto ang kanti. Pasinwal na to tao. Sige. Taktusan kay Valentine's Day ron. Kay Manchix tarong gabi. What? Ano? Kita ka na? Kita ko na. Asam na to kawato na na. Karanda ko para dagang tagkata. Taktusan para dagang tag-chicks tarong gabi. Oh my God! Wow! Duh aku What? Tara, aku mau sugdan. Iki magkos kambing, ako mau bantai-bantai. Sige. Pagdali dia, pagdali dia. Lo, mga kawatan oy. Ay, bantay lagi yung burong sa ako ron. Kanding-kanding dito. No. Kedugay ba nakulot? Kumana, tar. Dahil, man, bugaw akong daot dito. Sige. Ayay! Asa mo? Kamu na yung mga kawatan? Ewa, dragon ha? Dragon mo? Kamu ako mo kanding. Mo na yung mga kawatan? Naniot mo ha? Atayaot, ay, wala na tayo na to plano. Lagi, nilutak pang chicks. So, what's up mga kanimarunong? Kung sinong gustong mabulataw dyan, Comment lang, subscribe. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para mag-update ka sa aming panibagong panibagong video. video!